The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 12:31-32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit, it shall not be forgiven unto men. Whosoever speaketh a word against the Son of God, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. 2 Peter 3:9. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Mark 13:10. The gospel must first be preached to all the nations. Ephesians 2:8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Sa dili pa kita sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ni adlaw, kung ikaw sa ka magtutuo ni Ginoong Kristo, you have to be sure that you name, acknowledge, homologeo, meaning isugid nimo ang tanan mo mga salang nabuhat ining adlaw, isugid ka na ngadto sa Dios nga mahal. Matod pa sa 1 Juan 1:9, kung isugid nato sa Dios ang atong mga nahibaluang sala, siya makatarunganon ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong wala mahibalui ug nalimtan ng mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Humanimo buhata ka na, maangkon mo diha ang imong pakigambitay sa Dios, fellowship with God, mapunan ka sa Espiritu Santo, you'll be filled by God the Holy Spirit, ug andam ka na usab sa pagkaton sa pagtulunan sa Biblia gikan sa pulong sa Dios. Juan 4:24, nagkanayon ang Dios Espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa pagpuno sa Espiritu Santo o sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Apan kung galing sa personal, wala ka pamuto kang Ginoong Kristo, ingon nga imong manluluwas, ang isyo nga imong giatubang dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang pagtuon nimo kang Ginoong Kristo lamang. Juan 3:36, nagkanayon ang mutuo sa anak, may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa mando sa pagtuo sa anak sa Dios, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Mo sa magampo ta sa hilom. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining lain na sa adlaw ng imong gipadangat kanamo, buhi pa kami sa lawas, kinitimailan nga ikaw, nagapadayon pas paglihok ng imong plano sa among kinabuhi. Ubani kami nining adlaw sa among pagpadayon, sa pagtuon sa imong balaang pulong,
ay kinilamang ang among kinabuhi ingon nga imong mga anak aron among magamit sa adlaw-adlaw at tagutlo na among pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab dining atong Bible study through the YouTube. The most fantastic life on earth. Mao kini ang uduhan sa atong tunanan. Ang labing mabulokong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Now, unas tanan, ako na po kang pahinumduman sa nahitabo ka na itong mga magtutuon niya itong higayon nga itong gituuhan sa Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas. Mo kini ang nagpangitabo. Gisuluban kita sa Dios sa iyang kinabuhing dayon. Gisuluban usab kita sa iyang hingpit nga pagkamatarong. Perfect righteousness imputed to us. Kita na dugtong kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Nahimutang anak sa Dios. Mga sakop sa kaharianong panimalay sa Dios. Kita na nga tao na pag-usab. Bago na kitang binuhat. Kita na matarong na sa tubangan sa Dios. Gitimbrihan kita sa Espiritu Santo. Ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Na hiusa na kita sa tulo ka sakop sa balaang Trinidad. Kung nasud na kita sa plano sa Dios. Sayo na kita nga dunay tulo ka bahin kining plano sa Dios. Kaluwasan, magtutuo din is panahon, ug magtutuo didto sa eternidad. Kung kitang mga magtutuo, isang kampan kita sa 7 ka mga logistical grace. Matawag nato kini overall nga logistical grace. Pagsangkap sa Dios kanatong mga magtutuo. Gawas nga tuanay panulundon nga giandam sa Dios didto sa eternidad. Gireserba na. O kita gisangkapan sa Dios niining musunod ang Biblia nga maong instruction manual sa Dios kanato iyang love letter alang kanato. O kita dawat usab sa pagka omnipotente, pagkalabaw magagahong sa Dios Espiritu Santo. O aduna usab kita plano sa Dios sa kapanahon sa simbahan, divine plan for the church. Unya dunay gihatagan usab kita sa atong tukma nga pastor magtutudlo. O doon na kita tinagong panimuyo, privacy of the priesthood, yatagan kita logistical grace support, adlaw-adlaw, aron kita magkapadayon sa pagtuon sa puno sa Dios. O ang ikapito, ang espirituhanong kagawasan, sulod, sulod sa gitawag nato og operational divine dynasphere. So mo kini ang 7 ka mga pagsangkap sa Dios kanato. Ingon nga mga anak sa Dios gisangkapan gayon kita. Wala gayon na kulang pagsangkap sa Dios kanato. So mo kini ang atong pagpahinumdom sa matag usa kanato nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon. O karon kay ato manggi tuki kining bahin sa labing mabulokon nga pagkinabuhi din sa yuta, the most fantastic life on earth. Ato ipadayon sa pagtuki kini. Okay. Kung andam ka na, let us always remember that we are already set apart. Kitang mga
magtotoo. Paglain na kita. O we are supposed to be sanctified. Sanctified meaning binalaan na kita. But mo bitaw ni nangutan na tanga. Why is it that we do not act like, think like, live like sanctified ones? Nga naman. Tungod kinapamatay kinayang makasasala. Nga mo hasol kanato every now and then. Ug mao nga kinahanglan nga daghanon gyud ang atong pundo sa mga kamatuoran dinhi sa atong kalag aron sa ingon niya na mo kanito maggamit sa pag-asdang pag-atubang sa gahom ni kinayang magasasala nga diha sa atong kalawasan. Gikinahanglan ang pagpildi nato niini, pagpusgay nato niini. Apan wa man kitay gahos, wa tay mahimos tong kaugalingon kon tinawanon. Kay kining tanan nga itong gisgutan, bahin kini sa espirituhanong mga butang. We need spiritual weapons to confront any kind of spiritual enemy. Kining atong kinayang magasasala, usa kini sa tulo ka nag-una nga mga kaaway nato. Ang duha, mao man ang kalibutan, dili ning kalibutan itong gipuyan, kundi ang sistema niini, iyang Satanas, o ang yawa, siya mismo, silang tulo. The world, the devil, the flesh, mo kini ang unang mga kaaway nato, ingon nga mga Kristohanon. If that's what is true to us, kaning we don't act like, think like, live like sanctified ones, then comes punishment or discipline from God. Kung wagin ta magatuman sa mando sa Diyos, pinagi siyang mga pulong. That is the reason why God's Word reminds us, nagapainumdum ka na itong mga magtotoo. Dili mo kanang liskuhag, dili kay mo react, not to resent, not to resist, not to feel bad. Sa matag gayon nga ang Diyos mo panton, mo disiplina ka nato tungod kay kanang pagbuhat sa Diyos nga ni kanato, mao ang iyang pagatiman kanato. It is His care, His concern, His love toward us. Sabtagi na. Tinuod na ang Diyos couldn't care less. Kay siguruhon yun niya that we always come to our senses when it comes to fulfilling His protocol plan sa atong kinabuhi. Ang Diyos, as we know from His Word, means what He says. And He says what He means. Nabalik-balikon yun nato. And ang Diyos is dead serious to His Word. So when God punishes us because of our disobedience, inumduman yun nato. We ought to accept His punishment with willingness na itong pag-aandam on our part, uban sa atong pagpaubos on our part, with gladness on our part. You see? Convinced, of course, kumbinsido man ta by the fact na ang Diyos is actually manifesting His undying love and care for us. Iya man ta mga anak. Sabot? So, dili man buod sa Diyos na kita pasakitan niya to harm us, kundi sa pagpahinumdum ka nato, pagpahimatngon ka nato, pasidaan ka nato, nga miserably good kung ikaw atunga sa dapit nga may gahom ni Satanas, kay you are out of God's will, out of His plan. So hinumdumi nga ang plano sa Diyos labing mataas, labing kanang ingon ta, the best and the highest. And in fact, God's plan is
problem identifier, problem anticipator, preventor, and solver. So, makita nimo nga ang Diyos tinuray gyud is so gracious aron kita makaamgo nga siya nagahigugma kanato. How wonderful His plan is for us. Unsa ka mabulukon kung bahinam kining iyang plano alang kanato. So much so that He cannot bear to see His children going out of line. Sabta gina. Dili niya buot. Now, nasayod na tagadunay duha ka general categories of suffering. Punitive suffering, nga nagakuyog nining punitive suffering ang double punishment. Volitional responsibility o divine discipline. O ang ikaduha nga category of suffering is suffering for blessing. Now, hinumdum ka pa sa tulo ka matang sa pagbalaan ka nato. Sanctification, positional, experiential, o ultimate. Ang positional, unsay nahitabo ni Ginoong Kristo dito sa krus. O ikaduha, ang magtotoo, gipasud siya nining pagkadugtong niya, pagkayusan niya kang Ginoong Kristo. He is united with Christ forever. Forever, ha? Inumdumi na. Di na matangtang, di na mausab, di na mabakwi, di na mabawi. So, a person who puts his faith alone in Christ alone is now supposed to learn. Kinahanglan na niyang masabtan o makatunan ang Kristohanong paagis pagkinabuhi so he can live it diha sa phase 2 sa plano sa Dios o sa gugma sa Dios. Pinumdumi nga kini atong gitun-an bahin kinis labing mabulokong kinabuhi nga atong sinati dinhi sa kalibutan. Ganihan dinhi pas kalibutan giandaman nata sa Dios. Unsa nakagayo dito sa eternidad. Sayod magkita sa pulong sa Dios nga tuwa na giandam ang Dios. Tuwa na luna ang giandam sa Dios, tuwa na balay puloy-ana na to dito hangtod sa kahangturan uban kaniya. So, kinahanglan mo ni nagtuon tas pulo sa Dios adlaw-adlaw aron sa ingon niya na lukop na gyud atong pangunahon na sa pulong sa Dios. Kay mga anak kita sa Dios, John 1:12 says, but as many as received Him, to them He gave the right to become children. Na natin katungod nga nahimo kitang mga anak sa Dios. Di man niya kita, mga anak sa Dios, niya kita niyang dapit nga gidumala sa kaaway sa Dios, nga si Satanas. Siya nagdumala niya. Of course, dili man ni iya man sa Dios, apan gitugutan gini siya sa Dios to kanang pagdumala nining kalibutan na mo nang ani atas teritoryo gyud sa atong kaaway magpuyo. Man ni katong 2 Timoteo 3:1-7, perilous times and perilous men, the days are evil. Ni atas panahon mga adlaw sa pagkadautan. Versikulo 2 niya ng maong 2 Timoteo 3, for men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy. Versikulo 3, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, mabangis, despisers of good. Verse 4, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God.
Verse 5, having a form of godliness, but denying its power. And from such people, turn away. Likay. Turn away. Ayaw na paduolan na nila kay kini kanang makadanini mo. Na kuya diha kay nara ba kay kinayang magasasala. Naghuwat na. So, ato nang nakita nga ang Diyos has provided every believer the truths through His Word. Yes. Kini nga itong ginatunan na daw-adlaw. Mo kini ang mga kamatuoran na gisangkap sa Diyos kanato. Ato nang gitunan usabang doktrina sa double punishment. What happens to a believer who rejects kanang rebound? Kinsa, unsa may mitabo niya? Tubag? His life will now be influenced by evil. Kung dili siya masugit sa mga sala, dili siya mo admitir, mo angkon, na nabuhat niya itong mga sala, then, na siya sa pagkakarnal, o siya madani na gyud. He will be influenced by evil. Doon ka ang evil mo, ipalisin ni Satanas, din sa kalibutan, ha? Iman eh. Satan's policy is evil. Apa nangyaya sa Diyos sa grasya. You see? Nagakumbati kining duha. Grasya versus evil. Kaya karong panahon na kadaghanan sa mga katawan are influenced by evil. Nga naman, negatibo man sila sa pulong sa Diyos, negatibo man sila sa pagkaton sa kamaturan. So evil is now engulfing sa usa ka magtutuo nga influenced by evil. Evil is now engulfing his life tungod sa iyang pagdumili, pagsalikway sa pagsangkap sa Diyos sa iyang grasya. Finally, the doctrine of of course, not finally, firstly, una sa tanan gyud ang the doctrine of rebound. Kani doktrina kini sa pagsugid sa mga sala. Unsa man negatibo man lagi siya, human siya gana. Way kaikab, way gugma, way tinguha, wa gyud. Di gani siya makagahig panahon sa pagtuon sa pulo sa Dios. Because sa in English, gitawag ni siya recalcitrant negative believer. Karnal o reversionista. Mauna nga siya dautan ng iyang naga-influence kaniya. So, sa atong pagpadayon, let us continue to talk about the doctrine behind 2 Timothy 3:1-7. Perilous times and perilous men. The days are evil. Nana diya sa versikulo 1, 2, 3, 4, 5. Abi nimo. Ang usa ka magtutuo nga gitawag nato perpetually carnal. Nagpadayon gid siya sa paglunang sa kasalanan ug mao nga carnal siya. He is treacherous. Nga kini gihisgutan na bagyunas versikulo 4, traitor. Maluibon, di ba? Haughty. Mapahitason, lovers of pleasure rather than lovers of God. Kini nagahisgot bahig right priority. Ang tukma yung pasiuna, husto tukma nga pasiuna. Versikulo 5, having a form of godliness, eusebia, but denying its power. And from such people, turn away. Likay. Ayaw, dul-duol na nila. Now, 2 Peter 1:3, as His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue.
kining through the knowledge of Him, kini matawag na ito nga ipinosis, labaw pa sa nosis, labaw sa kahibalo. Unsa man yung labaw sa kahibalo? Kaalam, you see. Unya ka nag-iingon og who called us, mga magtutuo kini. Okay. God is perfect. Gusto? Hingpit ang Diyos. Ang iyang plano, hingpit. Ang usa lamang kahingpit nga persona ang makamugna og hingpit nga plano. Mudawat ka na? Only a perfect person can produce a perfect plan. Tungod kay usanglit ang Diyos hingpit man, ang iyang plano hingpit po. Now, kung nahigawas ka sa operational divine dynasty, in other words, you're outside of it, ikaw nga magtutuo, ang imo ragyong gamiton, tawhanon ragyo ang imo magamit. Basta, wa kay magamit nga espirituhanon. Only human means, not spiritual means whatsoever. Wala. Ang samtang atuwa siya ni ining mga dapit. Mga dapit kay duha man ni. Mga dapit nga gigamhan ni Satanas. And while he is there in the cities, he cannot fulfill God's plan for his life. Dili. Imposible. Dungga o sabta ka na. He is a loser believer. Pildiro nga magtutuo. Magtutuo, ha? Luwas. Apan bildiro ang iyang kinabuhi din eh. Now, Matthew 22 to 29, you are constantly being deceived. Ang magtutuo, why alamag, samtang karnal siya, tungod kay, wa man siya'y kasayuran, wa siya alamag, bahin sa gahom sa Diyos. Wala. That believer who is negative, carnal, recalcitrant, lethargic, is ignorant while he is carnal because he has no knowledge of God's power. Wala. Apan ang espirituhanon nga magtutuo, nang inahanglan nga siya magmaalinggaton to be discerning. Pinagis pagtuon niya sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. Nga pagi. On a daily basis. The only way not to be deceived, unsa? Abi mangutana ko nimo. Unsa may bugtong paagi nga dili ka malingla sa mga mini. Nga di ka mada sa mga tinunto ni Satanas. Kaya nga Satanas mini mana o mga tinunto. So, what is the only way not to be deceived? Tubag, learn Bible doctrine, become discerning. Mara na. Unsa man itong mga tulo ka pangutana bitaw, atong tuki na taon-taon na karon. What do I believe? Manayuna. Why do I believe it? And where is it found in the Word of God? Kuhali mo, tulo ni kapangutana nga kini paagi nga mahilikay ka o dili ka mada sa mga kanang paglingla sa mini, paglinglang sa tanas sa iyang mga mini. The only way not to be deceived by Satan's wiles and kanang deceit is to learn Bible doctrine and become discerning. Mora. Unya mangutana kas tulo ka mga matang sa pangutana. What do I believe? Unsa may akong gituuhan? Ikaduha, why do I believe it? Nganong gituuhan man nako? Ug ang ikatulo, where is it found in the Word of God? Asa man nato mabasa o katuni, matuni, kini, diha sa pulong sa Diyos. Okay, now, there are two categories of discipline.
Disiplina sa Dios, kini punishment, pagtanton. Ang una, resulta kini sa mga dautan nga mga desisyon nga gihimo sa magtotoo. This is the result of bad decisions made by the believer. Ikaduha, resulta kini sa lihok sa Dios, pagdisiplina niya na mo magtotoo. This is the result of God's move to discipline that believer. Now, kita gitambagan, gipasidanan, gimanduan nga not to react to God's punishment. We are not supposed to react to God's punishment. Kaya abini mo, a believer can either live his life by spiritual way, spiritual means, or he can live his life by human ways, human means. Now, sa diha nga magtutuo, tuwa magapuyo sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine sphere, He is as good as God is good. Di ba ato na ninggi say-say kanimo? Dili kay He is as good as God? No, that is impossible. When a believer resides in the operational divine sphere, he is as good as God is good. Now, ang usa nga di magtotoo, he has a choice. Doon na siya kapilian. Okay? He has a choice. Salvation or condemnation. Magpili siya niya na. Buot ba siya nga maluwas o hukman? A believer has a choice also. He lives his life in a carnal way or he lives his life in a spiritual way. You see, every believer has two choices. Makapili siya. It's a matter of choice lagi. Manang ako ning dugangan ng pulong og lagi. Kaya pagpainom doon ginato. A believer can be very moral and very religious, but not spiritual. Sabtagina. The moment a believer believes he is spiritual through his own way to be one, that is a very dangerous thing. Kuyaw na. Kumalikon. Sa higayon nga ang magtutuo, mutuo nga siya espirituhanon pinagi sa iyang tinawhanon nga mga pamaagi, way to be one, makuyaw na. Perpetual carnality denies the spiritual way of life. Kaya ang gahom sa pagka-binalaan, pagka-ingnon ta godliness, na lang, sulod diya sa operational divine sphere. Again, ako na po nang i-emphasize nga, kining operational divine sphere, God's power system, protocol plan of God is in our mind. Because in the first place, the Christian way of life is a mental attitude life. Sabot? Sabtagi na. Di nilang una kita kuto, bugatong ipadayon ni Ugma. Ayaw sipiat sa sumpay niya kay labihan sa pagkadaghan pa nga itong pagkatunan. So, magampo ta. Amahan na mong langit nun. Salamat nining lain sa gayon sa mong pagpahimulo sa imong grasya. Naog na kinimay mong panalangin sa mong kinabuhi. Salamat. Salamat o Diyos. Nini nga mong Bible study sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.